nga pagtulunan, nakatunan ako ni sa labay na mga adlaw sa atong Bible study. Nag-iwalan pasunod sa online. Nahingundon mo atong topic na the followers of Jesus Christ. Diba? Tama ka na. Bisgot na ka na. So, related din sa atong topic na to, the followers of Jesus Christ. Related din sa na kini makita sa Lucas kapitulo 9 versikulo 57 hangtod sa versikulo 52. Nawa sa inyong Biblia kay akong basahon ng igsoon atong kadiha. Ug sa nanaglakaw sila sa dalan, diha pay usa ka tawo nga miingon kaniya, "Musunod ako kanimo bisan asa ikaw moadto." Si Jesus mitubag kaniya, "Ang mga milok adunay kaludluban, ug ang mga langgam sa kalangitan adunay kabatugan. Apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan sa iyang ulo. Ug dihay usa nga iyang giingnan, sumunod ka kanako." Apan kini mitubag kaniya, "Ginoo, tuguti una ako sa pag-adto o paglubong sa akong amahan." Apan sa Jesus miingon kaniya, "Pasagdi ang mga patay nga maoy makalubong sa ilang kaugalingong mga minatay. Apan sa imong bahin lumakaw ka o imantala mo ang gingharian sa Dios." O dihay lain nga miingon kaniya, "Ginoo, musunod ako kanimo, apan tuguti una ako sa pagpanamilit kanila nga atua sa akong panimalay." Si Jesus mitubag kaniya, "Walay tao nga angayan alang sa gingharian sa Dios kung dili siya sa nagapupot na sa karo dingit pa sa likod." Hallelujah. Ang mensahe mga igsoon na atong kahatag karon kini ulo nga nag-ingon na focus. Sa Binisaya, ang sa kanang Binisaya sa focus, kanang tutok o nakatutok. Hallelujah. Imong makita diha mga igsoon nga naay tulo ka tawo diha nga gihisgutan nga buot mosunod sa Ginoo. Ang isa ka tawo nag-ingon nga musunod ako kanimo. Samtang naglakaw sa dalan ng atong Ginoo, dunay tawo nga miingon nga musunod ako kanimo bisan asa ikaw moadto. Ug kini gitubag sa Ginoo nga giingnan siya sa Ginoo nga ang mga milo dunay kalubluban, ang mga langgam dunay kabatukan, apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan sa iyang ulo. Giingnan kining tawhana nga buot mosunod sa Ginoo. Ug duna sa ilaing tao nga giingnan sa Ginoo nga sunod kanako. Apan kining tawhana ni-review siya sa iyang kaugalingon. Naa say rason o hinungdan nganong dili siya makasunod diretso sa Ginoo. Unsa iyang tubag diri? Apan kini mitubag siya, "Ginoo, tuguti una ako sa pag-adto o paglubong sa akong amahan." Itubag siya sa Ginoo nga pasagdi ang mga patay nga maoy maglubong sa ilang kaugalingong minatay. Apan ikaw sa imong bahin sumunod ka kanako ug imantala ang gingharian sa Dios. Sunod na na po ikaw nga miingon. Giingnan sa Ginoo nga ikaw sunod ka kanako. Pero ang tubag sa maong tao, tuguti una ako sa pagpanamilit kanila nga atua sa akong panimalay. So nadunay tulo ka klase ka mga tao nga gustong mosunod sa Ginoo.
Ang una giingnan sa Ginoo nga ang milo dunay kalubluban. Ang langgam dunay kabatugan. Pero ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan sa iyang ulo. Giingnan kini tawhana. Ipasabot sa Ginoo nga ang pagsunod kaniya dili sayon. Adunay kalisod. Pero kining duha ka tawo giingnan sila nga ikaw sunod ka kanako. Pero kining mga tawhana naay mga alibay, naay mga rason nganong dili sila makasunod sa Ginoo. Muna nga ang tubag sa Ginoo, giingon siya nga walay tao nga angayan alang sa kingharian sa langit. Sa diha nga magpupot na siya sa daro, magsige paglingi. Mulingi pa sa likod. So ang pangutana karon ani, kinsay angayan sa kingharian sa Dios? Ang angayan nga mudawat o makasunod sa kingharian sa Dios mao katong tao nga nakapokus diha sa pag-alagad sa Ginoo. Amen. Kining focus mga igsoon, bisan asa di mo nini i-apply. Bisan asa ni. Bisan sa imong pagpanarbaho, magtrabaho ka, kung huwag gali ka nakapokus, magkasayop-sayop ka yun sa imong trabaho. Bisan unsa imong trabaho, kanagaling mga kauban ako diha sa komisari, naa sila trabaho, naa sila sa production area. Ga-produce sila og mga items para ibaligya dito sa Dirmanok ug sa High Ridge. Pero nganong magkasayop-sayop sila, magkasamad-samad sila, kay kamulo silang trabaho, wala sila nakapokus sa ilang trabaho. Munang uban na magputol nga kamot, kamulong chop, masamad ang kamot. Chopper ka na sa manok, dapat nakapokus ka dito magsigig kag ingon ana. Ang uban masamad sa chopper sa manok. So, mahinungdanon kaayo kining focus mga igsoon sa atong kinabuhi. Labi na gayud diha sa atong pagtuo sa Ginoo. Labi na gayud diha sa atong pag-alagad sa Ginoo. Nganong daghan kaayo mga sayop-sayop nato gagahimo diha sa atong pag-alagad sa Ginoo. Kay wa kita nakapokus. Unay tinuod mga igsoon. Nakakita'y trabaho. Sama kita sa usa ka mag-uuma nga gadaro. Pero ang mag-uuma nga gadaro, magsige gali naglingi-lingi diha sa iyang luyo. Dili yun na maka-straight sa kung magtudling ka. Di makarelate ang mga mag-uuma ni. Pagtudling gani, kunya magsige ka na ana. Putulid ba ng imong kuwan? Agi sa daro, pumutulid ba na? Dili ina mutulid mga igsoon. Hallelujah. Ingon ana usab ang atong pag-alagad sa Ginoo nganong daghan kita mga sayop-sayop. Tungod kay wa kita katarong og focus diha sa atong Ginoo. Matulid lang ang atong kinabuhi kung makatarong kita focus diha sa Ginoo o diha sa iyang mga pulong. Mo nay tinuod mga igsoon. Pero samtang magsige pa kita lingi-lingi, mga igsoon, kung samtang magsige pa kita lingi-lingi, ayaw pag-expect nga kanay imong dalan nagisubay karon tulid na. Muna dili maayo nga mga magtutuo na kita. Kunya naay kakakita dito sa uban bitaw ng mga sayop-sayop. Unsaon nato pagkahimo kahayag anak. Na nag-ingon man ang Ginoo nga kamo mga kahayag sa kalibutan. Pero kung naay makita dinhi kanato nga mga sayop-sayop, daghang kay ko kakadunggan nga mga sayop-sayop o kakakita pod nga mga sayop-sayop. Dili ka na makahatag kanilang panalangin mga igsoon. Pero libya nato na malikayan nga masayop kita. Kaya wala bagi usa ka nato diri nga mopataas sa kamot nga dili na ako masayop.
Kana ba? Nabay mo pataas sa ato diri nga, Brad. Di na gyud ko masayop. Sugod karon. Wala. Wala. Hallelujah. Muna nga, bisan asa nimo ni ibutang kini yung focus, bisan asa ka mo paingon. Mahinungdanon kaini sa atong gidabuhi. Labi na kayo diha sa pag-alagad sa Ginoo. Asa ba gyud ka naka-focus? Sa mga butang nga makita o sa mga butang nga wala makita? Kung dito kita naka-focus sa mga butang nga wala makita, mao kanay ginatutukan sa mga tinun-an sa unang panahon. Muna ingon si Apostol Pablo, kay kami nagatutok sa mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita, mulabay lamang. Apan ang mga butang nga dili makita, walay katapusan. Hallelujah. Diha. Sa mga butang nga dili makita. Dili dito sa mga butang nga material nga makita. Mao kana akong pagpadasig mga igsoon, dapat naa kita yung focus. Sa dili pa kong undang sa akong mensahe nga akong i-share karon. Nay usa ka istorya nga akong nakita. Nga usa ka magtutuo diadto sa iyang leader. Niingon siya, nga pastor, undang na ako sa pagsimba sa Ginoo. Undang na ako sa pag-alagad sa Ginoo. Niingon ang pastor, ano man, tungod kay diha sa simbahan, akong makita na ang mga tao, wala kaayo na dili tinugtanay ang ilang pagsimba. Ang uban nagsigig tapi, ang uban nagsigig cellphone. Wala nakapokus sa ilang pagsimba sa Ginoo. Muna nga ako, muundang na ako sa pagsimba sa Ginoo. Muundang na ako sa pag-alagad sa Ginoo. Iingan siya sa pastor. Igsoon, sa dili pa ka muhawa ini. Ako isunggo mo. Ang pastor nakuha baso nga gisunod ganan og tubig. Buhatan ni, kunya libot ug kaduha dito sa simbahan. Kinahanglan mo balik ka nga kining tubig maura ginhapon ang sulod. So iya ka nang gihimo. Iya ka nang gihimo. So ang katong magtutuo gihimo niya. Nilibot siya og kaduha diha sa simbahan. Pagbalik niya ang tubig maura gihapon ang sulod. So gipangutana siya, sister, giunsa man imo ni paghimo nga ang tubig nabalik dili nga maura man gihapon. Ang akong gihimo, pastor, nga samtang naglakaw ko, nagatutok lagi ko sa tubig. Hinay-hinay. Hangtod nga nahuman ko, kung ibalik ko kanimo, tumala sa imong giingon nga ang tubig dili makulangan, nga maura gihapon. So giingnan siya sa pastor nga, sister, ingon ana gihapon ang atong pag-alagad sa Ginoo. Nga dapat dito ra ka sa Ginoo mo focus, dili diha sa imong bisita ka. Ito lang sila masalit na sila. Dito ra gyud ka sa Ginoo mo focus. Muna ang istorya mga igsoon nga akong nabasa. Kung kinaot ko nga kining pagtulun-an nga akong i-share karon mahitungod sa pagtutok, makapukos kita diha sa Ginoo, makatabang kini sa ato. Kaya nakatabang kini sa ako, sa akong pamilya, ngayon ani dapat kita mga alagad sa Ginoo. Hallelujah. May buntag mga igsoon, akong ibalik sa atong pastor.